Ta, doon na to Papa G ta, kay mag-vlog ta. Tara. Ay, Papa G, kipo. Uy, pura mag-galuya si Papa G. Wala, lagi na. Ikaw tawag, Kip. Papa G. Vlog ta. Dugan ang tawa ka vlog ba? Gani, lami na kay vlog ba? Vlog? Lang. Hello, dito siya boy. Unsa man si Papa J? Nagbago naman. Di naman mag-vlog. Gani po. O si Papa J po. Murdili siya. Lutang na kayo. Kid, sige na Kid. Tawagan ako sa Kid. Pugsa dyan ba? Papa J, vlog to bo. Kino bo? Lang. Wala yati. Ay, di man nana si Papa J boy. Gani, ilakaw magkalit. Kadiri lang sa tapok. Ringkas lang kadiri. Kaya inyo lang ako doon niya. Sa mga pagkahilutan na, uy, ano ba? Ano? Dali tapos may bagtak. Sige gamay. Samlis ko di ba? Miss lami na kayo mag-vlog. Lakid, tanawa Kid. Ano, gipahilot sa iyong asawa. Sige, pito ginuktok. Tama na, be. Di na pa sa likod, be. Ha? Okay. Ay, sabi. Tama na, be. Ha? Pwede na kumulakaw? Ay, sa isa. Ato sa tubangan ka. Sayawis ako. Ha? Sayaw? Okay. Sige na, sayawin ako atong Ilyas. Kaya mo na isikat ka ron. Ha? Ilyas? Sige, sige. Pero Kid, patay Kid. Di pa sayag Ilyas Kid. Magaling kang kupal ka. Wara, gibirahan. Pok, murna dyan ni something si Papa J, Pok ba? Okay na na. Uy, tama na na, Aban. Gara na noon. Ato sa dito ako, panglimpisa dito ka. Magluto sa ako. Ha? Hey. Dut, may sila ipok, Dut. Doon na to ta. Tara, nag sa dia. Ulugunso mo dia. Uy, darin, Dut. Bay, wala si Papa G, bay. Lutang kayo. Aman. Atay, bay, di na ginan mo vlog si Papa J. Nah, gilumay man na. Klaro kayo. Ha? Unsay gilumay? Oo, mga lumay ay. Kinaraan na. Si kinaraan, tinuod man na. Awar ako na. Ako'y buot. Be, kung tinuod na be, unsa may tambal na be, kay tabangat si Papa G. Ay lain, asin. Ha? Asin? Suroy? Asin lagi. Kakuwag, asin ka ka doon. Sige. Unay, Dodo to, nakapalit ka Dot. Ano? Napli kong singkuan niya. Ano ka singdot? Pinas ko ko diyo ng guna. Klaro, anang gilumay oh. Labayo na ko ha, batay di tinuuda. Lagi na, ig-alang. Pero nga, Kid. Huwag man na igo. Masa makamalabay ako be. Susuro dyan nyo, dapat maigo dyan na sa ulo. Naaw? Isapit ng ruwa. Sanoy. Ikaw na lang dut ka, sabla dito ka. Ika sa ulo ha. Okay, abi na be. Ikaw be, sa ulo. Sa ulo diya. Trio, sa ulo ha. Sa ulo ha. Nato araw, wasa na sa Papa G. Kasi wasa na, wala mang gihapon. Nah, fitness raw na dunggan. Hoy, unsa man na? Hala, nasa auntie ba? Hala mo diha. Ha? Asa makakid? Huli na ko! Ay, mukadok daw. Gibot na dautan. Ito po, diri na data. Ah, sige. Narabitaw ta diri sa gawas. Unsa man Lingwel? Naplano na pud mo nga mulaag mo? Ha? Wala eh. Anong naaman na sa diri ah? Nagusam na sa diri ah? Wala ko balo. Wala. Basta man eh! Ha? Wala ko kabalo, ana. Pukdot, tanong ninyo ito ninyo. Wala. Ikaw ha? Nagkadis-adis sa di ka ha? Kanan kanan! Nah, loyan, Papa Joy. Putda na tanan ha? Bantay binla na nimo. Ayan eh.
Dagan nga ni. Nawala, magiging na gilumay jay. Under, na siyang asawa. Rata, rata. Di na.